nangutan ka naman tayo, yan ang surapat basa sa mga kasulatan, ako rin natin sa mga pastor. Sa mga po. May buntag. Ito nga na magbasa dito sa Colosas 3, Kapitulo 3, versikulo 5, tayo sa 17. Busa patya ninyo ang kaibog nga kalibutanon na anak ninyo. Sama sa gawayong pag-ihilawas, kalawayan, kaulag, kautang, kailikon, o kahapog nga maoy usa kapaagi sa pagsimbag dos Dios. Kay maabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao nga magbuhat kining mga utanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo sumala sa mga kailikon. Sa dihang naghari pa kini kaninyo. Apan karon kinahanglan binaan ninyo kining tanan ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa una-una, ang pagpasipalag sulti o ang pagpangmanikas. Ayaw kamo pamakak sa usap-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao. Uban sa iyang mga buhat o isulod na ninyo ang bagong pagkatao. Bag-o gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong gagway. Aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod dinhi wala nay Hudiyo o dili Hudiyo, mga pinuli o dili pinuli, mga lain o sinultihan, mga loob, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mao ang tanan o ana sa tanan. Katawhan kamo sa Dios, gibalaan o gigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban. Maluluyon, pailubon, magpaupsanon, magmagog o pailubon, pag pinailubay kamo o kung duna kamo mulo batok kang bisan pinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo sama sa mga sama nagpasaylo kamo sa Ginoo. O labaw niining tanan idugang ang pagkikugma nga maoy magpugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panakinusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pagigdait nga gikan ni Kristo, kay alang nining itawag kamo sa Dios aron mag-iusap kamo diha sa usa ka lawas o pasalamaton kamo. Apuya sa inyong kasing-kasing ang kabahindianon ng mensahe ni Kristo. Pagtuluduay o pahimanuay kamo uban sa tanang kaalam. Awit kamo mga salmo o balaang mga alawiton o gawitin ninyo ang Diyos uban sa pagpasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsay inyong sulti o buhaton, imuha kini diha
sa ngalan sa Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios inamahan pinaagi kaniya. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa magpulong mo na pagdating mo Diyos. Mayong buntag nga natong tanan. Dalayon kay Ginoo nga iya kita ayusa karon sa pagsimba labi na gyud sa tuang pag hatag o panahon alang sa ato ang kaugalingon ngadto sa Dios. O atong pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga atong dawat o sa iyang ihatag kanato nga mayong panglawas paliwala sa mga pagsulay nga ato karong sa lubang. Muna nga ato yung pasalamatan ng Ginoo kay wala tayo mahimo kung wala siya. Muna ang pasalamat sa atong pagtatagsa sa balingon. Muna mga kaigsunan nga dili sa akong ibasa ang uluhan, ang daan o ang bagkong kinabuhi. Muna mga kaigsunan, no? Na kita nag-alagad ta sa Ginoo sa dihang wala pa ta nag-alagad natay mga kinaiya nga wala na to hibawin, wala na to nahibaluan na kuwan din siya kanang masuko ang Diyos, no? Muna mga kaigsunan nga sa diha nga nakalagad ta sa atong Ginoong Dios, diha na to nahibaw-an ug unsa di ay ang iyahang mga balaod o ang iyahang mga subok alang kanato, no? Muna mga kaigsunan nga dinhi sa kuan kanang giingon niya diri sa 5 busa patya ninyo ang mga kaibo nga kalibutanon nga anaa kaninyo. Muna yang ipahimangno, no? Naisip kita nag-alagad sa diha na kaniya. Sama sa lawayong pag-inhilawas. Kalawayan, kaulag, dautan, kailibgon o kahapog nga maoy usa sa paagi sa pagsimba Diyos. Muna yung magkaigsunan, no? Kining mga kinabuhian sa unang panahon. Sa walang pata, nakaila sa Ginoo. Muna naan no? Naan na ito na ang mga kinaiya. Muna bitaw ang kaigsunan nga kiyang ipahibalo. Dili ka nato, nato ako lang yung patyon. Basig na apa ni nato, no? Muna mga kaigsunan kaning kahakop, dautang kalibgod, muna usa nga kaning pagsimbag Diyos, no? Muna mga kaigsunan kay daghang klase sa pagsimbag Diyos. Kana bitaw magtrabaho ta nga adlaw Domingo unta. Mao atong pasulabi ang atong trabaho wala nato alagad ngadto sa Ginoo ato ang wala nato gihatagan panahon, no? Una nga dito kami simba sa mga Diyos. Sama ng mga buluhaton nga mo'y mohang gipalapi. Nga unta angay na to nga ibutang sa tong hunahuna nga karon Domingo musimba dito sa Ginoo. Muna mga kaigsunan nga dito imong ipalabi sa mga buluhaton nga kalibutanon. Muna usa nga nagasimba ka o Diyos. Kaya imbes unta malagad ka sa Ginoo, tuwa mahinuog ka ng alagad sa mga butang nga kalibutanon. Muna mga kaigsunan, no? Kay buabot ang kapungot sa Dios ngadto sa mga tao na magbuhat niining ng mga butana. Muna nga inikabot kung muna imong ibuhat, buabot yun ang kapungot sa Ginoo. Nga ang imuha na lang masulabi ang mga butang na lang niining kay butana ang imong tingunga.
Wala na kay luna, wala na kay higayon ngadto sa Ginoo. Kundi ang mga butang lalay inohang gihuna-huna. Muna mga kaigsunan, no? Nga kinahanglan kung kita nakahibalo na ta unsay balaod sa Ginoo, ato apod siyang hatagan o higayon. Sama ani karong higayuna nga Domingo. Nga gihalad nato ang ato ang lawas aron mahimuot siya kanato. Muna mga kaigsunan, naangay na itong himuon, no? Sa city, kaniya ito kinabuhi kamo, sumala sa maong mga kalibgon. Sa dihang naghari pa kaninyo, hindi kaninyo. Muna mga kaigsunan, no? Sa katong naghari pa ba, ang kailibgon ito, wala pa ta, kaila sa Ginoo, hindi pa ta nga magbahon tayo kaya ato lang ipasulapi ang mga butang lang na kalibutanon. Muna mga kaigsunan, wala pa ta nakahibalo kung sa'yo sa balaod niya. Karon nahibalo na ta na inunana day na hindi sa gusto nga ang tao magpa-tulipo na lang yun diha sa mga butang na kalibutanon. Sa 8, mingon siya, apan, karon kinahanglan biyaan ninyo, kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahukaw sa una-una o pagpasipalag sulti o ang pagpamalikas. Muna siya, no, nga itong biyaan, kung naapa nato eh. Kaya naam yung tao ngayon manay nga kadalihok, balikas. No? Muna yung sa nangayan ko na ito ng biyaan, no? Kaning kasuko, pagkasaputon. Muna magkaigsunan na ako ang biyaan, kaning pagpamaka. No? Pamalikas. Ayaw ka mo pagpamaka sa usa-usa kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat. Muna mga kaigsunan nga sa diha na nag-alaga nato sa Ginoo, kining mga batasan ng mga alin ito mga kaigsunan, kung naapa nato hinahinayan nato siya biya kay dili siya gusto nga mawalang yapon na ato ang kinabuhi, no? Muna nga ato ang kuan nga ang ato pag kinabuhi kanang uyon sa kabuhuton sa Ginoo. Kay basin niya kumpiyansa ra kahit ang mga igsoon na nag-alaga ta sa Ginoo, pero moabot ang panahon niya nga magkaanak daw ka nag-alaga man tapos sa Ginoo, no? Pero anong walang yapon siya kailangan to? Kay sumala sa mabasa na to sa Matthew City 21, gagano niyang magtawag kanya Ginoo, Ginoo, pero dili makasulod sa likharian sa langit.